Sa gipahigayong aksyon agad program sa Barangay Kandulawan sa Dakbayan sa Talisay, nasuta nga sagad sa mga sakit-sakit nga gipamati sa mga mulupyo, mao ang ubo-ubo ug sipon. Apan luyo niini ang barangay adunay pangontra di ay niini kay abunda kaayo sila sa ilang lugar ang kamunggay. Atong sayran sa report ni Lian Sinkulan. Sagad sa sakit-sakit nga nahiling sa mga doktor sa aksyon agad sa Barangay Kandulawan na suta nga ubay-ubay ang mga giubo o gisipon. Matod ni Doc Ray Bautista, sagad sa mga nagkasakit-sakit, mga bata nga nag-edad ug 12 anyos paubos. Sa mga bata, ubo o sipon, sa may mga edad is mga adult is hypertension. Almost 90%. Ito ning susanam Sa mga bata. Gawas sa tambal nga gihatag, gipasidanan usab sila nga manghugas sa ilang mga kamot o mag-apply og mga sanitizer. Awhag usab ni Bautista sa taga Kandulawan nga mukaon og mga utanon nga pampalig-on sa immune system sama sa kamunggay. Gani ang maong barangay medyo nakabintahan na kay abunda kaayo sila sa kamunggay. Magtanom da mo itong kaunon, makasave ba ta, healthy ba ta? Gani kining usa na abtan pa namo nga nanguha og kamunggay aron isagol. Matud pa nga gawas sa gulayan sa barangay, ang uban na dasig na usab nga mananom og kamunggay sa ilang nataran. Apan kay libre man, kinahanglan gihapong mananghid sa dili pa mokuha niini. Basta mananghid lang ma'am, okay ra mananghid ma'am, gawas sa kang dili ba kay dili sa lalim ma'am, mamatay bisa na ang kamunggay. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisda.